Ang atong simbahan aminado kayo kay diri sa libro ni Father Jose Francisco Seguia, matod pa niya sa Pilipinas, daghan ang nakadawat sa sakramento apan jutay ra ang nakasabot sa sakramento. Inod? We are sacramentalized but not evangelized. Nabunyagan ta nakadawat ang sakramento apan wa ta masayod unsa ka importante kining mga sakramento. Doon ang magiging nga di ka mahigugma sa usikabutan kung wa ka masayod unsa sa kaimportante. O nga, pasalamatan na ito si Brad Paul at mga kanhing na himong bisita rin sa makalihukan nga mupasagot sa itong pagtuo. Kahit kung kita pinunyagan sa itong simbahan, doon na natin trabaho. Kung sa may trabaho na ito, sumala sa Katekisim of the Catholic Church numero 1285, obligado kitang gibunyagan sa pagkinabuhi sa itong pagtuo o kung mahimo pagdipinsa niining maong pagtuhuan. Pinaagi sa pulong o sa buhan. Ang atong katisismo simbahan nagsulti nga obligado dahil kita nga magtuon. O nagiging ni Brad Paul kagaliha, ang pagtuon importante. Na kinikamahin sa atong pagtuon. Ninala magtakaroon sa Lenten season, ang pagtuon na to mas nilawom nining Lenten season. Kinsa may nagasimba ganiha. Kinsa may nagkapablising o lukay. Ano pa'y lukay ito sa unsa man kamahinangdanon katong pagblising lukay. Para asa matong lukay na atong nablisingan o napablisingan? Aha, nandoy butang. Bahan. Ang sa uban, pultahan daw. Kay? Welcome. Welcome. Nagagod na yung swakwak. Ha? Welcome. Ang sa sulod, basi nagasulog ang wakwak. Bugo na sa. So muna ang mga sakramental sa atong simbahan. No? Bendita sa lukay. Ang bendita sa lukay, ang atong simbahan nagsumpi nga timaan kini sa pagsunod ni Kristo dito sa Landian? Jerusalem. O gadag lukay ang mga tao misingit, husana sa kahitasan. Daig sa pagdaig sa Dios.